normal gid na nato nga kanang tao nga mudawat og mga pag-antos unya mag-antos na siya. Ang tan-aw gid nato anang tawhana buutan nya kun siya buangon kay istanan nya musugod na siya antos unsa may atong tawag niya na usab niya mabuutan dayon. Mobitan na mag-away na ganang asawa o bana, niyang bana animal kayo, niyang bana magpaluoy-luoy dayon, paminghoy-minghoy ang naong, niya buutan na kayo, mag-antos, kung sa may bation sa asawa, luoy dili, luoy dayon, niya balik na sa kabuang kabuang na sad away na sad inig kahuman paluoy-luoy na sad bisag kinsa mga anak badlungon kay tanan niya magpaluoy-luoy dayon antos magkugi nagtrabaho niya antos gyud mausab dayon ang kasing-kasing sa ginikanan nga nagsigi kasuko. So kanang taong buangon kung mag-antos mahimong buutan sa matas mga tao. Samot na gid tingali kung ang buutan nga tao moantos ug mauna si Jesus sa iyang kabuutan gisalikway lang yapon siya sa mga leader sa mga Hudiyo bisan pag nakita na nila ang iyang kabuutan ug unsa may katapusan na gisulti ni Kristo aron makailagid sila nga siya anak sa Dios ug pinadala sa Amahan. Ingon siya kun inyo nang iisa ang anak sa tao pasabot kung inyo na siyang bitayon sa krus maunay kinatasan o kinadak-an nga pag-antos nga giagian ni Jesus ang iyang kasakit kanang stations of the cross o ang pagbitay niya sa cross mauna ginay final proof nga siya di ay anak sa Dios o giunsa man niya pagpakita niantos siya nagpakamatay siya nga wa gyoy sala way bisan gamayng kasuko gilingay mong tupad ing nadili kadali masuko sa inyo ing nakuno nadili kadali masuko kana bitang tao nga dili masuko unsa may ato itawag buutan kanang tao nga dali kay mo reklamo masuko dayon bisag sakto pa ang iyang gisulti unsa may ato itawag buangon tanaw ninyo aning nagwali unsa may tanaw ninyo ani buutan o buangon nga importante kaayo ang pag-antos sa team Duterte o sa team Marcos karon kinsa Manila ang nagpakita nga nag-antos para sa atong nasod team Duterte o team Marcos atong butaran kanang nagpakita na kamaong moantos para sa atong nasod kana bang dili kayo reklamador kana bang dili maghatag og kabug-at sa katawhan kay kani manggong reklamo o kaning panindot sa atong kaugalingon pagtuman unsay atong gusto mao na ginay makapahimo natong yawanon
Muna diri sa unang pagbasa, bisan pa man ang Ginoo nag-uban nila, nagtabang nila, reklamo lang yapon nya nanay pagkaon nga gihatag, kagkaon nga way lami gipulan nami ani ana ba nga buangon kay tanan padadaan bitag bitin gipamaak nangamatay pag-antos na diha na sila nagpakiluoy nya sa dihang nagpakiluoy na pud sila gitabangan lang yapos Ginoo, gitambalan lang yapos Ginoo, gikaluyan lang yapon. Muna kita likayan gina natong pagka sa Tagalog pa makasarili ba, sa in English self-centered, or sa Bisaya, kung sa Bisaya unsa man ang self-centered. Wa sa ko kasabot unsa nindot mas Tagalog no makasarili nga ang sa in English selfish or self-centered nya ang Cebuano unsa man sadan taas man na nga to, no? Ako lang nahibawan, murag kanang nakasintros kaugalingon, self-centered. Sige lang, lingi ako no imong tupad. Inakinsay una nimong pakanon. Kada adlaw ba kinsa may inyong unang pakanon be? Ang inyong kuyog sa pamilya o kamo? Kanang nasa imong hunahuna ba kinsa gi imong paningkamutan na imong pakanon, ang imong kuyog sa kinabuhi o ang imong lawas? O ang imo ganing lawas, ang imong unahon pagpakaon, selfish ka, self-centered ka. Kinsa magiuna ninyong hatagan sa inyong kwarta, ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Ngito ba kanang og mangita kag kwarta ba kinsa may imong gihuna-huna nga imong hatagan gidana, imong paambitan, ang simbahan o ang imong kaugalingon? Na musunod ani nga mupalit yung kag slat. Bahala nagwa kay kaon. Kay kinisang atong slat, kay bao ba mo kung sa atong gamitan ani? Una gyud manghatag ta karon og kay pista man nato no. Manghatag ta nya la murag posible ra maning last na lang ni akong pista dinhi isip inyong parish priest. Manghatag-tag mga naas mga 4,000 ka 5 kilo packed rice sa ato mga kabus kayong pamilya, kategory C o kategory D. Kana igo-igo na nindot na ikaduha ato pag yun ning gamiton pag tabang sa mga kuan nato, mga chapels nga makabilin tanilag dako-dako nga amount para ipanindot padayon pagpanindot o pagpalig-on sa ilang mga kapilya. Okay, posible naman sa last na lang lagi ni nato sa dinhing kuyog-kuyog na nga ikatulo makahimot ang mga activities ato ning gitawag mga jubilees nga makapahiusa nato, mabati nato ba nga usa ta ka parokya. So kada gabi sa atong kanini ang nobinaryo naagitay jubilee celebration. Ato nang tawag jubilee kay jubilee year man karon sa lain-laing sektor sa atong katilingban. Mugasto man taani
gasto man kita. Mao nang hinauton-ta ang inyong tag 100 pesos dili ninyo ihikaw. Kamo mga online parishioners, salamat daan. Ato sa ning ikaupat, gihimo ni nato nga muratag mo sakripisyo para mohatag ta aning maong event. Iampo nato ang kalinaw sa kalibutan. Dinis ato gagubot ta tungod aning mga politicians nga murag usahay makaingon ta ang ila na lang kaugalingong gusto mo ilang ipatuman. Niyara ba panahon sa eleksyon, magsigigi sila gyud pangamuyo nato panahos eleksyon. Magkatawa lang ta ba? Ako lang ning hisgutag balik kay haron makaamgo bitaw ta. Panahon sa eleksyon, ang labing kabos na Filipino mo-equal ang iyang value sa kinatasan o ranggo nga Pilipino. Kay ang vote sa presidente equal sa vote sa homeless voter. Kanabang labing kabos na botante equal ang iyang vote ngadto sa botar sa presidente, sa senador, sa congressman, sa gobernador, sa mayor, mga konsihal, barangay kapitan, konsihal sa barangay, mga rangguhan man na sila, sa general sa pulis, sa PNP chief, sa military, chief of staff, unsa pa na tawagan na diha. Equal ang atong tanan nga vote, one count. Maura ginay panahon nga equal ta. Pero subo kay palandongon nga inigabot na nga manglingkod na ni sila kining atong gibutaran nga nagsigirog pangamuyo nato. Murabag kaning mga taong di as first reading ba nga nangamuyo ni Moises. Iampo mis Ginoo nga pasayloon mi kay nangamatay nami. Nana ba? Mga muyo sila maay nato. Iniglingkod ilamang ibaliwala ang nagbutang nila ng maong posisyon. Hisgutan lang nako gamay ang impeachment sa Vice President nga gihimo sa Congress. 215 ang nipirma na pakunoy ni apas ato mga 25 nahimo silang 240 ang nipirma nya nagkinahanglan rag 103 ka signature ma-impeach na ang Vice Presidente dito sa House of Representatives. House of Representatives ni sila. Kanang naglingko diha, nagrepresent nag mga distrito sa tibuok Pilipinas. Pasabot nagda sila dito sa atong tingog. Pila may nibutar sa Vice Presidente pag-eleksyon atong 2022? Mga 32 million individuals. 32 million. Unya gi-impeach lang pasabot gibaliwala ang iyang pagka-Vice Presidente dito sa House of Representatives. Pinaagi sa butar sa 200 more or less 240 individuals. Pag-eleksyon kaning 240 equal rani sa katong 32 million. So kung atong balansihon, pag human sa eleksyon, ang 240 labaw pa sila gahom sa 32 million.
Kay wa man mo recommend ang 32 million nga nibutar ni Vice President Sara Duterte nga amo kang i-impeach. Pasabot mo pirma mi kaming 32 million, mo pirma mi kay nasayop migpili nimo, i-impeach ka na mo. Kana okay kay na siya. Pero 240 versus 32 million, unya sa ako rabang akamo inyong paminaw, ni uyon ba ang 32 million sa gibuhat sa 240 nga congressman? Ni uyon wa. Ambot lang, panidi ba? Mamakpak gid unta na. Yes, impeach na gyud ang among gi-elect. Murag akong paminaw, akong panidwa man. Kadto ramang 240 og naay pipila nga namakpak, nagsayaw-sayaw pagani. Pero how about that 32 million? Girespetuhan pa ba? Hain naman tong inyong pangamuyo, parihaan ni karong umaabot nga midterm election. Siging suroy kada gabi, busy kay mga kandidato, siging panglamano, siging pangamuyo sa tagsa ka vote sa hantod sa kinaubsang Pilipino. Nganong iniglingkod, di naman na nila respetuhan ang kada Pilipino nga nibutar. Ingon ana ang resulta sa mga self-righteous people, mga mangingilad nga mga tao. Nanabitang ka mo mga asawa karon, wa ba mo magmahay-mahayan ng inyong nabana? Nga purting pangamuyo ana katong nanguyab pa na ninyo, nga makahikap lang gid unta ninyo. Siging kuyog-kuyog, siging gukod-gukod, bisag moadto mo sa inyo, mamisita gyud ana. Nya karon tanawa ko no, wa mo mabudol. Congratulations kung nakita ninyo ang tinuod ninyong bana. Kinsa dinhing asawaha karon nga wa gyud magmahay-mahay sa iyang nabana, tas ang kamot. Maayo kayo. Congratulations na ay mga tulo ka buo. Mga banasad, perti sa taong pa, kuangkuan, panindot-nindot sa iyang linihukan ng imong naasawa sa una, attracted kay kaana. Karon kinsa mga banaha nga, wa magmahay-mahay, nga nung mauna imong naasawa, tas kunong kamot, binam sa mga bana din eh. Aw naa sa de duhara non kabuok sa nang ni isa. Mauna mailhan na nato karon palangdaan inigabot aning midterm election, panid-an na nato kining ato mga kandidato o kandidata sa eleksyon karon. Kinsa nila ang duna gyoy timaan nga self-centered kay ni sila. Na naman na sila yung mga track records, na sa tay daghang mga survey diha, na ay kalye survey, ganahan may kuha ng kalye survey, kay ila yung itali-tali ba na asay kalye survey, na asay official survey, na asay mga sa panang ubang mga accredited nga mga mohimo o mga survey maminaw ta. Ikaduha, na-upload na sa social media ang ilang mga rallies. Kadang rally nila, mailhan nimo ang reactions mga tao diha. Ang mga tao, hot ba kaayo, inigabot nila, or mingaw. Kana ganing murag minghoy ang audience, kana naana sila napanidaan nga di maayo. Nya kana ganing audience hot kaistanan, kana posible na nga ang na ilhan na nila maayo na siya. Kaya di magita kaila nila thoroughly. Pero kani atong basihan ug ang mga komentaryo ug ang atong personal knowledge nila sigon sa atong maabot. Maigsoon, usa ra gyud akong timaan nga ang tao dunay pagka-Diyos nun, maghatag siya kalipay sa kinabag-an.
nga tao. Naagin ay masuko niya. Si Kristo bitaw na maginasuko niya. Pero ang kinabag-ang tao sa kalibutan hangtod karon, gihandom siya, giyukbuan siya, o giila siya nga manunubos. Sigihan na itong pamalandong sa dagkong team karon sa eleksyon, Team Marcos o Team Duterte, hain ani nila ang nakahatag yun o kalipay ngadto sa kinabag-an nga mga Filipinos. Mo'y atong suportahan. O in general, tanang kandidato karon atong tan-aw ng ilang kinabuhi, kinsa nila ang dunay gihatag nga kalipay ngadtos kinabag-an, mo'y atong butaran. Kanang naglipay-lipay la sa ilang kaugalingon, daghan ang nasakitan, bisan pag magnisingisi na sila karon, maghimo na sana silang mga promises to be broken. Ato na lang na silang papahuwayon. At least man lang, once in our lives, we can choose. Ang ikaduha na sa rong problema, kaning tikas sa pag-ihap. Tikason ang mga tig-ihap. Sa una, dagdag bawas. Ana, karon ang dagdag bawas, anha na kuno posible himoon sa machine. Gani karong bago, na i-question nga naidaghang mga kumilik paraphernalias nga nakitaan dapit mating itos Davao nga naagis gistore nila gibutang nila sa usa ka private nga lugar, private property. Amo nagi-question nganong naa mas private property, nganong wa man sa mga public and secured places sa gobyerno. So, mga inani ba? Mga clue na ni nga doon na mga lakang sa pagtikas sa umaabot nga eleksyon. Ato lang iampo kay noon ra ba kay tanay din hianing tinikasay either vote buying or harassment kanang pinaagi ang mga goons o kaning dagdag bawas. Iampo nato, panid-an nato, let us be watchful aron mugawas gyud ang clean, just, honest, sincere election results. Aron mugawas gyud ang kabubutos Ginoo, dili ang kabubuton sa mga taong mga yawanon kay mga tumong para sa atong nasod.